Andar kasi yaw. Balik. May buntag mga badi. Kanang nibiyahe daw ganiha mga badi ba niya. Nakuha og kanang aircon. Ningon daw tag-iya nga. Andar pa siya. Stinga na mo. Mauna mo nakuha ang aircon mga badi. Yung anak diri, testing sa siya kanang voice over kanuhay ba. Nagka-practice sa siya. Mauna siya mga badi. So yan na to badi, umandar ba? Ang washing riyan na badi kay kanang nauna na ako habba niya, wala na akong videohi kay perting initag lain sa akong lawas ng tayma gud mo tong gidadali na sa kugmayog habwa na ba kay gilantan sa ko ng tayma ba. Maoro pag testing na mo. Hinay kay mo tuyo kay ang palabad niya ang iyang compressor ay kanang muandar. Guba. Mao na gisunod na namang washing. Kamundo sa akong bugoy. Perting lipayan naman na ba di kay mandar gid siya, legit gid gusto pa kay siya mandar niya, mo reverse pa ba. Humana mag testingan nga way sud. Ginistingan na namo sa akong pares nga kanang naisud para makita gid ba kung mugana gid siya ba. Mo pag testing na mo, mugana gid siya. Kusog gid siya mo tuyok ba. Nga mo reverse, kusog gid siya mo reverse. Andar gid siya. Balik. Grabe. Kaswerte naman lang yun. Sharp, likon na. Gining nga sharp. Uy, basta mga gawang Pinoy ba? Likon dyan kayo. Dire na mga badi. Wa ko mag-expect ba nga hinay siya matuyok. Basta loaded ba? Dagag sud. Ano mo ito? Nagtukog ka ng punan na siya tubig. Matag ipapunan ako tubig sa kong Paris. Wa na siya. Hinay na siya matuyok ba? Kanang nanagi siya diferensya ba. Mo do ang una-una na ko gipabalhin ako sa pikas kanang washing. Awan na gid nanagi diferensya tong washing nga kaning washing nga ba di. Kuhar sid na namo sa pang-scrap kaming duha sa akong manghod. Kaniya. Maoro, gi-check up na ko siya. Akong gitan-aw ang kuan ba, makina ba kung usay porma niya, kung taya na ba kayo, mo nang weak na siya. Ito akong kanang ukab tangtang ng kuan screw diha na pagtan-an ako mao na yung diferensya na grabe kaluag og belt na tungod sa kaluag sa belt natangtang na siya pero okay pa kay makina sinaw pa kayo wala ba jay problema yung makina ba kanang kusgan gyud siya dili siya taya sinaw ba jud kayo mara ba siya good as niyo pa kayo ba luag kayo ang belt, natangtang ng belt sa kaluag, maoday nga hinay kay mo tuyok. Okay pang makina pero less than na belt. Thank you for watching.